Kini katapulan sa tao, may usa ka hinungdan kung nganong di gyud mo asenso ang tao. Bisan pag magdubli-dubli ng dibuenas, pero di gyapon mo asenso. Mao ni akong bana, haskang problemaha gid nako aning kanahan. O kung ano na problema ko ani niya no, ingon mangud ini ang mga panghitabo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais kong sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ay, o sige, sunod akong kantahon, no? Natupag kang sa ages? Ay, di lang to, kay murag, ay, taas kay tustanan. Ay, taas? Mubo ra noon, di ko ma-challenge ato, mangita dyan kong taas. Ay, kato kang silindiyon, katong... Day! Rana! Nasi pa usto akong bana, naunsa makaning kandahan, oy. Dali! Unsa man? Pagdali ba? Ngano man? Kadiyot lang kayo, kang dali lang eh! Ngano man is pa usto, oy, ako atuon, be. Dong Fausto, dong. Ngano gipadali man ko nimo, oy, kuyawan man tani mo. Ikuhar ko kadiyot, anong parang sa buko-buko day. Dali kay, patulog kayo, tawa katulang. Ano, kakanahan yun nimo, oy. Arao ka na ba? Mao na gyud gipadali-dali nimo nako ang pagkuhaan ng couch imong buko-buko, ha? Hala, uy, watch ito kakabarong na para Ay, kuhaan na apoy nimo. kay bangon, oy, ikuha ko kadiyot be. Bungot ito ni mo. Kapoy nimo, tapulan jud kay kabisa kung saon, oy, bangon diha kuhaan na. Bida ko sa kong kadiyot, pinalisa ba kada taon brackout ba? Ana bitaw na. Oh, sige na, Bangon, naraman na. bangon diha, tapulan, bangon diha. Bahala ka diha. Day, kuha ari kadiyot day. Oy! Bangon diha, tapulan ka. Day! Tapulan ka nako. Ingon anak katapulan akong bana pero giagwanta lang gid nako kay mao laki bana lagi. Pero nagi usahay nga lami jud kay biyaan oy. May nalang gani kay nakaagwanta lang gihapon ko. Unya, Oh, dere Mari, oh. Maunitanan imong gi-order na ako, Mari. salamat kay Mariha, pastila nahago lang gid noong ka. Ako man tay mukuha ana dito sa inyo gud pero lasuri gid kay usaw na busy man sad ko. Imong banad ay Mari, dili day ka makapamalihog ana. Nah, ay na lang Mari kay lisod na, dako kay gubot nga mahitabo. Ha? Nga naman. Di taw na masugo Mari uy, tapulan para sa nga matay. Hala, mao ba Mari? Wala ba sige mo sa tingaling gibi pasobraan magapii? Maunang gikapoy, nahago taon maayo. Madahan, maglisod namang gali naghubos ang karsones. Ha? Nga naman. Ay, tapulan lagi. Ay, pero imposible kaayo nga dili sa mulihok Mari, oy. Ay, mulihok lagi. Kana lang iyang trabaho. Bisag gani kuno sila trabaho at tapulan gihapon. Kay ugi pa na tapulan, ay manager na unta na ron. Pero unsaong tapulan man. Lukop lang panugo dito, panugo diri. Unya ang gisugo mga palpak. Adi ato gihapon niya buto ang tanan kun maoy ang gisugo nga tanga sa kaisanan. Ay, mao ba Mari? Pero mulihok lagi na Mari, mutuman naman sa isugo, di ba? Ay, pikatan lang ka anak Mari. Sayo ra kaayo ng problema Mari, uy, sayo ra kaayo na. Unsaon man Mari? Obserbahay ang imong bana, unsay pinaka-weakness niya. Unya? O kung unsay weakness niya, Mari, anak na ni mo birada. Anak na niya mo birada. Ha? Example ha, Mari ha. Hilig siyang mukaon humba, baboy. O kana, kusog ka siya bukaw na ng baboy. Ngano di Mari, unsaon man na nako Mari? Palawaya siya. Ha, palaya. Palawayon? Palawaya. Mukaon kag humba nga kanang hapit na mahurot nga kanang naas siya. Nakakita siya ba? Unyag mangayo, tagay gamay aron mo request ani mo ba? Og inig-request anak niya, anak na kamo demand. Imong ingnon. Sige, mukaon man ka kag humba. Panghugas sa plato. Inigbalik ni mo Mari, wa gani manghugas Mari. Ayaw luto igumba. Ingon anak ba, para mapugos siya ba? Mao ba? Oo, pero sa dili pa nimo siya paibugod Mari, no? Pagutmig maayo. Kana bang mamahaw kag kanang mamahaw mo no, nya kanang dili niya gustong kanon. Para gamay ra sa kanon kung mamahaw mo nga kanang mukaon ka nang dili sa ganahan. Unya kay gamay ra man sa gikaon, gutom mo na na. Unya kung gutom mo na, inikakita niya nga magpangit ka di kumba, maglaway na na. So makadiman ka na unsay gusto nimong ipatrabaho niya. Imo ba siyang palampason? Di ba mapugos na na. Unya, dili man ka na siya magkamaong muluto. Na, kaon na ginakamahuan ang tawhana Mari uy. Oh, okay. Di ka maglisod, ana. Kana mo buhata, Mari. Subscribe to Dramaturgo.
Ako gyud gitiman-an ang tanang gisulti ni Mariel manako. Ako gyud gibantayan ang mga lihok sa akong bana. Akong gipanitan kung unsay iyang mga gusto ba. Una na ko nakit-an murag hili siyang muka og adobong pinalagtob. Mao gyud na iyang paborito. Anya? Dili na pausto kaon na dire. Sa isudan na to, day. Da sardinas ra gyud. Unsaon? Nang laba pa man ko. Ikaw na to'y lutong sudan nato. Hindi sa doy. Doon sa baga, aboy ni mo blandra, di ko kumamluto. Sos. Kay kibaw ka na. Aw agwanta ka. Ikaw na lang unta to'y nang laba para makaluto ko. Saon man sa kong kasi ka lang gahigda diha. Di ka kamamutabang-tabang na ako. At ni Al naddo sa head. Tarong ako sulti. Taparusot tanong karon. Wag tayo lang sudan diha. Wa lagi kay wa kong kaluto. Kaon na diha. Luya do, luya. Kabuhi unta na sardinas, day. Uy, Kung gusto kag lami nga sudan, hala panghugas das mga plato kay mangumbra ko para lutuon nato. Sige, lakaw. Ay, sasun yan, nagasin kabuti mo eh. Naunsa ka? Pwede mo kulang mo niya lang hugasan kabuti mo. So, di jud ka manghugas sa mga plato. Ay, papahuayas di kapoy kayo eh. So, Mao ba? Paitan mo pa usto, baga na jud kay nagkubal imong buko-buko. Kay si ka man nagahigda do, wa jud kay trabaho. Sige higda, bangon lang kag mukaon ka. trabaho ta. So, Kunya ko di wala ka magtrabaho. Mas dako pa magaling og sweldo nimo. Naunsa ba ya ka? Ikaw dugay na kay mo trabaho, pero wag yun mahitabo nga ni saka na imong sweldo. Unsaon man tapulan ka magug kasi imong trabaho. Hoy pausto, kung paundayunan man gyud nimong imong pagkatapulan no. Wag gyud tay asinso ani. Paningkamot pud oy, liho koy ayaw pagtinapulan. Ay, baan. May suli, makaon ako. Kao diya. Kuya ito kutsara dito, be. Di ka kabarog. Palihog lang ba? Pag kinamot diya. Tulan ka pa sa mga nangamatay litse. Day. Na ito, be, sa banyo. Kaya, saan na yung kaon mo, day? Adubaw pinalagtob. Pwede hatagan ko ni mo? Nga, wala noon. Usar to kiwa. Hinatag tong Marilinda. Na, inana na to yung lutoong sudan, day. Gusto kang magluto kong ingon ana? Katong lechon kawali? Oo, kanang imingaw ikaw na sudana. Pero may sardinas, bida. Paminaw na ko din, no? Kanang marutog ka tagasang ng sige sardinas. O niya? Pagluto sa glame, day, oy. Sa una, pero medyo ka maglutuan ng mga adobo, humba, kanang mga linagpad, kanang mga ginamay. Pasilal ka ron, wana, medyo kuktilaw, tao na, noy. Di mag-practice magluto, ron ikaw na yung maluto. Di, lagi ko kumamluto. Kung gusto kang magluto kung adobong pinalagtob o niya, humba nga lata. Ikay panglaba ha. Ha? Ikay manglaba, kay mangumpra pa man ko para humbaon o adobohon. Pero day. Awag dili ka, ayaw. Total na, pamay na po kalatang sardinas diha. Ay, kiahak na. Karong gabi napamay sardinas diha, kaon imo ha. Kay ako, ato kumukaon sa akong trabahoan. Ha? Ang ano man? Ha? Anong ato kakaon nito? Birthday sa akong kauban ni Ricky, nagpalat siya og lechon. Kuhaan kining, kuwaon natin ka dito. Hilaw di Fausto, oy. Karon na lang kamukuha na ako sa akong trabahoan. Abi kay na may kaon dito. Kaon dik imo. Nay sardinas diha. Hutdan na ang tanang sardinas diha. Kay corned beef na sa atong paliton sunod. Luto ilang ko, be. Panglabas sa dito. Ano? Ano yung taon? Way laba, way adobo. Agwanta ka sardinas diha. Wa pa bitaw katugkig hasap. Malaba ko, day! Malaba ko! Unahang puti ha, dayon ang kolor. Hay! Pagkagungog niya, ani! Kidot! Nakita na ko nga madarag yun yung tawhana. Sakto gis Marielma. Mao nga ako gid sang giobserbaran. Mana kaglaba? Was-washing na lang to, day. Ay, wa pa na mo waswas eh. Pahuway sa ko, day. Kapoy, biya kayo. Mao ba? Sige, magluto na unta ko. Pahuway sa ko. Ay, magluto na, uy! Pahuway man ka, pahuway sad ko. Kapoy baya ko gikat pa og lakaw, may gani ka kay naglingkod ra ka diha. Pero, day, Ano lang reklamo? Kung gusto ka magluto ko ay pagreklamo. Kung gusto ka magluto ko pangwaswas na dito. Kuhaan sige lagi, wasas ligo. Pagutom, may kunin mong maayo taon, eh. Mao ba? Ako okay ra ko. Total ikaw naman og lechon baboy dito sa akong giadtuan. Huwag ka mo, day? Ngano magdamang ko nga magluto man ko ron. Pagluto na, day. Pangwaswas na lagi dito. Inig humani mo gwaswas luto na ni. Ay, kahambihan, eh! Asa ka? Pangwas-was! Tambok ata yung taon eh. Bukto na ko, pertinggul-ngula taon, pamaulan, bida. Pila na may nahuman ni mo gwaswas? Day, tanan, day. Wow, very good. Stan, poy-poy kaya akong bukto na ginubag taon, no? Sa man, luto na ang adobo pinalagtob, day. Gusto ko ka ng crispy kay, ha? Parehas atong sa una ba? Ay, oo, way problema na. Tilawat ang gamay, be. Ay, unya na. Ha? Ano man? Wa pagani ka, naunsa man ka, naunsa man ka. First pride pagani na, napay second pride. Ha?
Usa mo. Para dito makatman og maayo, hinay-hinayi itong hay-hay katong mga pangwaswasan nimo ba? Ang sanan? Ang tanan, unsa di ay? Oh, Jesus. Oo, Maria nya, dili Joseph. ka. Dili ka. Ah, di ko na lang. Tito! Asa ka dong? Manghay-hay! Karama di ay di. Sige pa din na bulan kit Fausto. Kinsaray alkansi. Ha, kidor di ay. Kapuya na gid sakit na kaya akong mga lutahan sa akong kamutaon anang hapdos pa ning ako ang Ay, Fausto! Day. Fausto lakaw na. Ako na tiwas og hay-hay anak kaon na dito. Siguro ka day. O lagi. Sige na, to na sinuk ka dito. Ana magdugay gani karon sungkabon gito sa iring ron. Nakasiplat ra ba kog iring nga murag nag-surveillance na ako. Kurot dito akong giandam ron nimo. Binuang ni Iringa, utanan ko gyud siya. Bida pati ro ni Iringa ba? Sige lakaw na. Tan-aw na tugdi ba ni mausab ni tawhana. Magtinapulan gani gihapon ni aw. Palawayon gyud ni nakos akong mga linuto. Naluoy pa niya ako sa akong bana kay murag kakanuno na gyud kay siyas adobo ba. Mao nga ako yung gipakawin. Bisang wa pa siya mahumag pang hayhay, ako na lang itiwas. Pero siya, puwerte gyud nakakaos adobo uy. Bahala na ko diya blandra kay gutom na kay kong rag nang hurot gyud ako adobo hawa. Bahala na siya. Hoton gyud ako. Dai! Watay soft drinks, Dai! Naaman, pasindahan. Palitan ko na iba! Oy papalit dito ay. Nara sa kanimo pagkahinugo ay. Lihok lagi ay pag tinapulan. Oh, tuloy! Huwag usap anak niya. Oday, oday! Ako na palit! Tagayad ng kwarta, be! Oh, ikay palit dito. Oday! Ha, kinahalang makat og lihok sa Fausto. Lihok in town di magtinapulan. Ay, asa naman is Fausto nga nagpalit og soft drinks? Ay, o ba maging mabalik? Ayo. Ay, sino'y Simon man na? Ako atuon, be. Unsay ato, Noy? Ay, day, asa mas pausto, day. Nga naman? Narayag yung supring, ay. Ha? Palihog lakura ni day, oh. Ay, oh. Haing sukli ani, Noy? Ay, ingon man sa nga ako na kunong sukli. Unsa? Order mo soft drink. Kam lagi ka na, day. Unsaon nga diri man gihatag nako ang imong gisugo, diri man gihatag. Sa tapulanag gyud mo sa? Akong gihatag nimo usa gatos. Nanugo kag palit og soft drinks. Ang sukli dako pa kaayo, ha? Ay, naunsa man taong ka ang sukli perti patong dako usa ra ka soft drinks imong gipapalit. Unya imo lang gihatag sa imong gisugo ang sukli, ha? Unsa ka dato ka, ha? Tapulan pa kay kasadang animal ka. Ang pinakadobo be. Ay, wapa ko magkaon, day. Oy, wapa, Ang day. pinakadobo. Wapa, day! Mao na akong problema sa kumbana, sobra kay katapulan. Aw karon anto siya kay balik man siya sa Sardinas. Mao na akong problema sa kumbana kay sobra gyud kaayo, grabe gyud. Unsaon ko ni siya? Unsa man og kamo ang pasultihon? Balandra. Subscribe to Drama Ate Pres! O kang sendo na to karong adlaw. Atong sender si Blandra, Ate Pres. Balandra? Oh, sa Balandra. Ba mo si Balandra. Kung ano siya, kanang iyang bana, matapulan kayo? Grabe katapulan yung bana, Ate Pres. Hasta gud pagkuha ang kutsara, di ka kuha ang kutsara. Hala, no? Lagi, tapulan kayo. Sige lang panugo. Hasta gud ino, day. Paghihi na ko, day. Pusugo. Mangi po siya. O siya, ida. Ipada. Alang rin, oh, dito, iwisi-wisi. Hanggaw gini. Hanggaw tawana, no? So, bago niya, paghihi dito, siya, ay lang, day, alang rin, iwisi-wisi. Grabe. Tapulana, grabe, tapulana. Ay, ina po na din tapulan nga Kaya, tao. kaon siya, Ate Pres, kay, gipalabas siya, gipahihay siya. Kay, og di siya manghay, og di man laban, di man siya luto ang adobo. Lutuan niya. Di, hay-hay, labas siya, paghuman, kaon siya. Giso, ngayon sa soft drinks. Giso, gitagaan sa kwarta siyang asawa. Nanugo lang soft drinks. Gihatag rin sukli, 100 gihatag. Palitin ko soft drinks ito, sakbuok. Nya, imuhan na ng sukli. Ha? Porti lagutas sa asawa. Pilar ako ng soft drinks, tag 15 niya, ang sukli o 75.
O na nga, tapulan yun kayo. Grabe, unsa ko na yung buhaton ni ang bana. Tapulan mo kayo. Ay, ayaw sa pagkana. Kung dili pa sugo, ay pagkana ko sa kadlaw. Karon ko no, sige ni sir, lutuan lang niya sardinas. Ba, mo sabay mga katambag ya, ba? Ano yan sa pangapanultihon? Okay. Kapitulo 19, versikulo 24. Karon, Walay... kandiyo sa... Unsa. unsa ba? Walay unsa pa. Tanaw si Randy mo. Nawala, di ko kakita. Ano lang Ne. Nara. Proverbs 19, verse 24. Karon, May mga tao nga tapulan kaayo. Bisan gani sa paghungit sa ilang kaugalingong pagkaon. Laom ni yung sabton gulyat, no? May mga tao nga tapulan kaayo, bisan gani sa paghungit sa ilang kaugalingong pagkaon. Simple sa paminaon, pero laom ni imo ning padutlan, laom. Ang akong pagsabot ani is, bisan pa gani, og mag-uwan, og kana bang yung mag-uwan og kwarta, di ka tapunit, kay tapulan ka mamubangon dayon. Apan mag-ulan og bangkaw, maigo kag una. Labi ni pontios mga katigwangan. Pero ang buto sabot ani kayo nga, may mga tao nga tapulan kayo bisan ganit paghungit ang kaugalingong pagkaon. Ang buto sabot ani Gulyat nga, naanaw ta ang swerte, apan kung di ka mulihok, wag kang mahimo. Pag sige kag lingkod, o di ba sa laing pagkasulti ka nang ingon ba nga, maayo lang kas pero wag kay lihok, wag yung kay maani. tinaw na bam. Apan para masimpul, masabtan ko, di mo na dool ay. Sige, unsay dool ya? Kanto, chapter 19 man to verse 24. Ari sa chapter 20, verse 4. Ang mag-uuma nga tapulan kayong mudaro sa iyang uma. Panahon sa tingdaro, dili makabaton bisag unsa sa panahon sa ting-ane. O, dool na, no? Dool na. Okay, paduli pa gid ba? Okay. Ato panulaan. Di ba na may panultiyon sa katigwangan, lihok tao kay tabangan ko ikaw. Mura nilayo na yung balik. Kana. Balik ka lidol. May mga kamu ba? Palikod yung kuninyo. Bitaw, tinoon na eh. Tinoon, bitaw. Dagi mga tao tapulan. Sakto eh. Ang mag-uuma nga tapulan kaayong mudaro sa iyang uma panahon sa tingdaro. Why makuha? Dili makabaton bisag unsa panahon sa ting-ane. Natural. Natural. Oh. Wa man sige uma. Kana, ang ako'y kasulti na nainday, no? Oh. Ay, maayo. Mubakasyon ka sa kabuan sa inyo dito sa Leyte or sa Bohol, taga-diin ka man. Tanaw na ito, makalihok pa sa Sierra Usa. Mukuyog sa yabana. Maingon ba sa ubay Alaban ko dai. Ito ko yung... Dili maayo, no? Di ba? Ulan bitaw Oh, ay bana. Grabe. ang bana, haligi sa panimalay. Aron. Sa mga haligi, ani? Ato haligi. Higda. Higda Ang ang bana, maoy haligi sa panimalay. Dayon. Ang asawa, maoy mupatindog sa haligi. Oh, sige. Ato siya, ato haligi habam. Giingnan siya, sige lang kagtuog diha. Haligi mga ka. Haligi ka nga tumba siya. Sige lang dadi, may haligi nagbarog. Uli ko ay! Dili maayong ihemplo sa mga naminaw karon nga mga bana, dili maayo siya isip amahan sa kabataan. Bitaw, bitaw. May niligaw pa sa disli anak taon. Kasi ining Pero, dong, pausto. Pausto. Ini ka, minyo ni mo dong. Imong anak, ayaw pa kita. Mga inanak. ay kaminyo nimo no kada Ay, dili, nagpanganak ba? Kung sa buot at yung pres, nagpanganak nila. Di maayo pakiton mga bata na natapulan ka, kay maunay sundon sa imong mga anak. Wag yun nung dan. Wag yun. usa ka kini kanan Karon. badlong sa iyang anak nga gamay. Ano man? Dili noon ang bana, ang asawa hinuon. Ang asawa dili man sa tapulan, pero ingon na ani bang murag doon ay apan sa iyang pagkainahan. Ano man? Kasi pong sa anak, hilom na ko diha ma. Unsa may kaapan niya? Kada bang basta doon ay apan yan, ingon ang anak mo ni badlong nga, hilom diha ma, wa man kay labot ana, ilahar man ang lales ngano mapil man ka. Doon ay kalales man siya. Kada ba akong ang akong pasabot ba nga, dili maayong paminaw nga ang imong anak maunay mo badlong nimo. Tinoda. Kani siya kung makabato na siya anak, kita lang siya anak sige ngagligid ha. Unsa may kasulti sa iyang anak? Mauna pausto. Bidisaya. Balik ta. Ang mag-uuma nga dili mo daro, why magpupo ug why maasangge inigting ane. Oh. Karon. Ha? Ha? Karon. Nya. Natinga ako gulyat. Nya naman. Kini bro, padong di tapos. Natinga ako gulyat. Ano lagi? Dili man dong tating ane. Pagkadako sa puso. Salamat man na rin naman nun. Kura ko ang puzzle. Subscribe to Dramaturgo.